Toledo City Mayor John Henry Sunny Osmeña ningon nga iyang irekomendar ang outsourcing sa pagkupot sa mga buhis sa mga local government units. Kini human gikonsiderar sa mga otoridad nga inside job ang hinungdan sa kawat sa Toledo City Treasurer's Office. Makita sa hulagway nga abli na ang vault sa gibutangan sa mga pondo sa syudad. Di nawala ang 1 million pesos nga kwarta sa niaging Domingo. Ang nawalang kwarta lakip sa 6 million pesos nga gi-withdraw sa Toledo City Hall sa niaging Huwebes alang sa monthly allowances sa mga magtutudlo og sweldo sa mga job order employees. Ang Toledo City mauna ang ikaunom nga local government sa Sugbo nga nakawatan. Unang nakawatan mao ang mga treasurer's offices sa Carmen, Compostela, Sugod, Pinamungahan ug Mandaue City.